Klaro pa ang agi kung di nakalutan ang bukog sa gikaingong batang babayi nga sagad na merwisyo sa pamilyang Teves sa may Lot 3 U Village, Barangay Apopong ning Dakbayan. Matod pa sa tigtungod nga si Marizel Teves nga nagsugod sa pagparamdam ang kalag sa mong bata na dong miaging bulan lang. Diin ila kining nasuta, pinaagi sa mananambal ug sa pagsulod kuno sa kalag sa mong bata sa igsuon ni Marizel. Tapos pag uli na mo diri na nasaniban akong ati mo to nabalaan na mo nga dira day sa kwarto sa akong anak. Antod nga gipadto na mo manambalan, gi-confirm nga kaluton sa ingon ana 3x4 man to yang ingon nga kwadrado ang pagkuan na mo pagbangag. Tapos dili daw siya kaabot sa tuhod ang lampas sa tuhod ang kalalumon sa paglubong sa iyaha. Nadiskubrihan sa hingtungdana ang mga bukog sa mong bata, di mibutyag pa kuno kini kanila nga kung buhi palang unta daw kini usa na siya kahingpit nga dalaga. Nagparamdam matud pa kini humanagi sa mukan siya ug natumban kuno kini sa mga anak ni Marizel. Ang kato nga bata murag naluoy guro sa mua kay base sa iyang giingon, naluoy man daw siya sa mua pero nagparamdam daw siya mao tong nagasakit mi kay giparamdam daw niya nga anaa daw siya dira sa kwarto sa akong mga anak. Init na daw kaayo og gibanhaan daw siya sa akong mga anak og nakaingon pa siya nga kanang ginaluksuluksuhan lang daw siya sa akong mga anak. Sa iyahang siya mismo nagsulti. Bali, nga siya bata pa daw siya, gipatay daw siya, dira daw ana, gibutang siya dira. Tapos kung basihan daw karon, dalaga na daw siya. Oo. Human sa maong pagkadiskubre, gilayong gipabindisyonan o ginganlan na lamang kini nga si Baby Angel. Ug dahil kining gipalubong sa Uhaw Cemetery ni adtong Nobyembre 3. Human niini, wala na kuno sila ginahasol pa og makatulog na og tarong matag gabi. Bisan ang bana ni ining si Judy Teves ang naayo na sa iyang balatian, human napalubong ang maong bata. Okay naman paminaw. Mayo naman akong tulog. To dati-dati kay murag kuan baling asa kay akong paminaw. Ang bukog na karon sa Uhaw ang gilubong bali dito sa pangbata. Ang number niya is 0218. So wala niya siya gihingan. Baby Angel na lang among gipangalan. Pagtapos atong murag hapsay baya among pagpuyo murag makatulog na mi diri. Nasutang tuig 2009 lang dihang gipatukod ang maong balay sa magtiayong Teves apan sukad kuno nila kini gipuy-an. Kanunay matud pang mahasol ang ilang panghuna-una. Gani sunod-sunod usab nga nagkasakit ang miyembro sa ilang pamilya. Apan karon nga nahiluna na si Baby Angel, nanimuyo na sila og tarong kauban ang ilang gagmay pa nga mga anak. Diin mihatag na lamang kinig mensahe sa susama nilang mga ginikanan. Aduna gyud dapat gyud nga kanang sa pagkatulang nga ang bata nga mura og kuan bitaw nanginalo bitaw siya nga kanang kumbaga kulang siya og love sa ginikanan. Dapat unta as a ginikanan at untang tarungon ang atong mga anak para sa ingon ana gibuhat gud to nato, so tarungon pud nato dili nato dili usa ka iro atong buhaton sa ilaha nga pabayaan lang pud nato. Kung naaman tong bata karon nga paminaw, dagan kayong salamat kung pinaagi sa iya nga ma-okay na among pagpuyo diri na mi kalinaw. Nakuhaan og litrato sa pamilyang Teves ang sumala pang pagsapi sa espiritu ingon man ang nadiskubrehang mga bukog sa maong bata. Apan gikatingalan nila nga kalit lamang nahanaw ang mga file sa cellphone kung diin nila kini gikuhaan. Faith Dandoy, Brigada News.